Opisyal sa Korean Consulate ug ang police attaché misusi sa naitabong krimen nga naglambigit sa mga Koreano sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Usa ka joint investigation ang gihimo karon sa nagkalanaid nga buhatan sa kapulisan. Ang motibo sa krimen posibleng away sa pamilya o sa ilang negosyo. Jingkid Pargyo, Suginlimi. Naabtan sa News 5 sa iyo kaganyang buntag, kining duha ka mga Korean consul and police attaché nga mibisita sa buhatan sa hepe sa Lapu-Lapu City Police Office. Nanguha sila og dugang impormasyon kabahin sa nitabong pagdunggab patay sa tulo nila ka mga kaubang Koreano kagahapon. Apan matod ni Consul Kim Dae-hee, giingong mihimakak ang suspect na si Kim Se-won nga may kalambigitan siya sa pagpatay sa iyang asawa ug ugangan. Apan si Police Senior Superintendent Armando Radok kumbinsido nga ang suspect mo ay mihimo sa krimen, igo na matod pa ang circumstantial evidence na ilang gihuptan. Ano maglisod nila? Circumstantial, with the SOCO, they can establish a strong evidence. Naglaro sab si Radok nga makigalayon sa Bureau of Immigration pagsuta kung lehitimo ba ang pagpuyo dinhi sa suspect. Makigalayon sab sila sa buhatan sa Police Center for Transnational Crimes. During this time, we are looking forward sa possibility na it's a family problem. Pagkatisim, atong consider ang other possible angle or contributory factors nga nung naitabo to. Pagkakaroon ang mga patayng lawas sa tulo ka Korean nationals, anaa sa Rolling Hills Funeral Parlor. Samtang muhimo og joint investigation kauban sa maong kaso ang Criminal Investigation and Detection Group 7 Lapu-Lapu Police ug SOCO. Nagpinirmahay sila og Memorandum of Agreement uban sa Cebu Korean Association Incorporated aron magpinabangay sila sa pagsugpo ug pagsulbad sa mga kaso sa krimen dinhi sa Sugbo nga naglambigit sa mga Korean nationals. Matod ni CIDG Deputy Chief Fermin Armendariz, kanunay ilang pagpadala og updates kabahin sa investigasyon ngadto sa Korean Community Association officials. Actually, upon receipt of the information last night, mga 6:30 to siya, nagpadala dahil ng atong opisina sa CIDG, o investigador, duha ka mo dito sa crime scene para maka-assist po sa SOCO. O nag-coordinate sila sa responding police officers sa Station 2 ng Lapu-Lapu City. Sa text message ni Charlie Cho, ang president sa Mount Korean Association, iyang gipadayag nga gikasubo nila pag-ayo ang hitabo ug nagpaabot lang sila sa resulta sa investigasyon sa kapulisan. Jinky Bargyo, News 5. Gisikop sa mga sakop sa SWAT ug MPG ang usa ka Koreano nga gipaalarmahan sa tanog na nakakitang nanagmal sa iyang kapuyo. Nasuta nga dunay dalang armas ang maong Korean national. Ryan Sorote, Suginlimi. Gi-escortan sa mga sakop sa Mobile Patrol Group o Special Weapons Detectives sa dakbayan sa Sugbo, kini itong nga Toyota Camry paingon sa Mambolo Police Station kagahapon sa hapon. Sakay ini ang Korean national nga si Kim Bo-seok, 27 anyos ang iyang kapuyo nga kasamtangan nagpuyo sa usa ka condominium sa Neville Hills. Gialarma ang mong sakyanan human dunay tanod nga nakita ni Kim nga gidapatan ang iyang kapuyo. Dunasad ko na giingong armas ang suspect. Wa na makasukol ang langyaw human gialurungan kini sa mga pulis. Nakugi ka sa dashboard sa sakyanan ang snub nose na 3-8 revolver ug usa ka dosen ng bala. You were arrested, Republic Act 1894, illegal possession of firearms and ammunition. What's that? You will take in the firearms and the ammunitions. It is true na you have a gun, yes. Nag-ipuin niya ang iyang dashboard. That's where is the gun. Nag-i-open ang dashboard, ipakita sa mo ang iyang armas na nasa sa bag. Matod sa kapuyo ni Kim, dugay na niyang gustong papaulion sa Korea ang suspect kay magsigi kinig pagpanapat kaniya. Kapinsa sa katuig nang nagpuyo ang suspect kung ang iyang kapuyo nga taga Cavite. Gisusi sab karon sa kapulisan ng rehistro sa mga sakyanan nga wa mitukma sa plate number ni ini. Lingo-lingo may gitubag sa Koreanong suspect diyang gipangayuan sa iyang habig. Ryan Sorote, News 5. Sa
ikaduhang higayon na pugahan og piniriso ang Consolacion Police Station. Karong higayon na milusot sa kisame ang binilanggo. Andrea Patenya, Suginlimi. Daw nasundan ang salidang The Amazing Spider-Man humanag ala Spider-Man Sab ang usa ka pinirisong mikapkap og milusot sa iyang giguba nga kisame aron makaeskapo sa bilangguan sa Consolacion Police Station. Gipahimuslan kuno ni Lester Alfornon kinsa na preso tungod sa pagpangawat ug paghupot og iligal nga drogas ug armas ang puwerteng kusugang uwan niadtong Martes sa gabii. Sanglit anaa sa ubos nga floor ang detention cell, misaka kuno ang jail officer aron di mabasa niadtong higayuna. Nakakita gyud siya og kuan portion dito sa mga iron bars, iron grills nga igo ra gyud molusot ang iyang lawas dito doon na gyud sa kuan kaning sa semento. Nga gigubang kisame o niya giguba po niya dito ang atong kuan atok nga sin. Narapan ninoon dayon si Alfornon pinaagi sa tabang sa Danao Police ni adtong Miyerkules. Mato ni Consolacion Police Chief Franco Oriol, bisan dakog rason sa pagkaeskapo ang huyang nga kisame o grill sa detention cell, adunay kalapasan ang ilang on-duty nga jail officer, desk officer ug deputy officer ni adtong higayuna. Murekomenda siya nga pasakaan og kasong administratiba alang sa grave misconduct. Gipugngan una niya ang pagpagawa sa pangan sa mga responsable. Nakikoordinate na sab sila sa munisipyo alang sa renovation sa ilang prisuhan. Temporaryo usa nga di ipagamit ang male detention cell dinhi sa Consolacion Police Station hangtod nga di pa mahuman ang renovation niini nga gilaumang sugdan sunod semana. Ang mga lalaking piniriso dinhi lang usa gibutang sa ilang female detention cell samtang ang mga babaeng dinakpan dito lang usa ibalhog sa mga police station sa mga silingang lungsod sa Masaliluan. Kung mahuman na gani ang renovation sa male detention cell, musunod sab ang renovation sa ilang female detention cell kay mabantayan nga nalangkat na usab ang kisame niini ug dili na sab functional ang ilang pansayan. Atong paligonan ipalibot na to mga iron grills o na i-extend na to ang atok taingon na diri sa waiting area sa mga visitation area para sa ingon na atong jail officers tuwa na gud dito 24 hours maglagi mag-rain or shine di na gid mahitabo nga nagplano pud ta na butangan na to CCTV camera. Mato di Provincial Investigation and Detective Management Branch Chief Rodolfo Albutra, mag-atubang na sabog laing administrative investigation si Oriol ug iyang mga sakop tungod sa hitabo. Kay numduman nga ikaduhang higayon na silang napugahan karong tuiga human sa pagkaeskapo sa usa ka babaeng detainee ni adtong Marso. Posibleng sunod semana mugawas ang ilang rekomendasyon sa unang kaso. We also look onto the responsibility of the chief of police and the basis of command responsibility. So we'll conduct investigation. We will give them time to explain on their part what really happens and what really transpired that caused the escape of the detainee. Yes, wili mata mo ato bang organo kay bisa nga laksi sa mga tao kung makita mahiti ato yun ang tulubagon ni hapon. Andrea Patenia, News 5. Piniriso sa Liloan Police Station nga dunay giatubang nga kasong rape naghikog sa sud sa pansayan sa maong bilangguan. Ryan Sorote, Suginlimi. Nagkaguliyang kagabi ang mga piniriso sa Liloan Police Station human ilang nakitang nagbitay sulod sa pansayan ang binilanggong si Ruben Kabatingan, 49 anyos. Giingong gikan niya miatubang sa iyang dalaw si Kabatingan dihang nanangid kini nga mangi apan dugay kay kining mibalik mao nga nahibo ang iyang dalaw. Danuktok ang usa ka piniriso sa pansayan aron mugamit apan milabay na lang ang 20 minutos wa gihapon migawas si Kabatingan. Diyang gilili sa uwang piniriso, ilang nakitaan nagbitay ang tail ini, mo nga ilang gipugos ug abi ang pansayan, ug may misugat nga naghigot sa iyang liog gamit ang electric wire, naghihimong hayhayan sa biktima. Mo na to, mo nagyalsa pa doong dire sa yun, among CPR ka diyo, tapos giusban sa kadto. Wa naman, different na kayo. Dugang sa kapulisan nga dugay nang mibahad nga magpakamatay si Kabatingan. Og misamot ang iyang kagol kagahapon human na paubos sa inquest ang kasong rape nga iyang giatubang. Daanang nipahimangno ang Women's and Children's Desk sa mga nag-escort ni ini nga posible kining magpakamatay. Women's na nga kaso iya kay rape ko na nagsige na kuno nagbahad nga anong pakamatay siya. Kana siya nagsige siya kinuktok hantod ganina sugod sa pagkatungkuan niya pagkasud. Giklaro sab sa on-duty jailer nga lisod ang pagbantay sa mga pedriso hilabi na kun anasud sa pansayan. Okay, ang magbantay na nila, sila po din na kay di man taga naraman mi diri
maglili sa gawas. Kung na yung mga desitabo sa sod, nung mag-CR sila, di gid sila makita. Ato. Magatubang og administrative investigation ang liluan pulis sa nahitabo. Mato ni Police Superintendent Rodolfo Albutra, bot sa taon kung dunay bay kalapasan ng kapulisan sa hitabo ug kung nga nung dunay electric wire sa sulod nga gigamit sa paghikog. Electrical wires nga wala gamita, I think dili na siya allowed. Kaya tanawon man na, that is why ang atong in charge sa prisuhan nato kung naa may bisita, tanawon gyud kung sa gipangdala sa mga bisita if it is sa kanang controlled materials or dili. Ryan Sorote, News 5. Palangay pa ang preliminary investigation sa kasong pagpamanig patay kang Atty. Noel Archibalo ug mga kauban tungod sa motion nga gisangat sa mga nalambigit ka mga pulis nga gikan sa Highway Patrol Group. King Perez ug Lidlini. Gikumpirmar ni Provincial Prosecutor Attorney Petronio Elosterio nga gilugwayan na nila ang panahon sa preliminary investigation sa mga kasong frustrated ug multiple murder nga giatubang sa mga sakop sa Regional Highway Patrol Group. Usa si Elosterio sa naglangkob sa gihimong panel of 5 prosecutors sa Provincial Prosecutor's Office. Pagsusi kung sadaan bagyod ang 5 ka mga sakop sa HPG 7 sa pasangil nga pagpamanhig patay kang Attorney Noel Archibalo ug mga kauban. Nasayran nga inay 60 kaadlaw, gimong 75 kaadlaw ang preliminary investigation. Human kini matanggong tungod sa motion nga gisangat sa habig sa mga nalambigit nga pulis nga himuon ang investigasyon didto sa Department of Justice sa kauluhan. Hangtod karon wa pa hukmi sa DOJ ang mao motion, samtang gibasura sa panel of 5 prosecutors ang laing hangyo nga ipahunong ang investigasyon mintras gipaabot pa ang desisyon sa DOJ. Extend lang, kaya nag-hawk ni sa order sa kuwan sa DOJ Manila, gano'n naman sila pending request or transfer of venue. In effect, na-deny ito, or klaro mo ito sa mga order na gidinay na mo because mag-serve ni sa 60 days. As a matter of fact, in observing the 60 days, nag-extend ang mga another 15 days, pero paghatag ng time sa DOJ Manila. Giangko ni Elosterio nga tanggong gyud ang pagsusi sa mong kaso ug gigo lang una sa pagbasa sa mga affidavit sa mga respondents ug reklamante ang panel of 5 prosecutors samtang wa pay desisyon ng DOJ Manila. Wala pa gyud. Actually wala pa gyud. King Perez, News 5.